Lungsod sa San Fernando, napaubos na sa election watch list of areas o EWAS tungod sa kahigpit sa panagribal sa politika. Ipahibaw ni Renante Angkos, election officer sa lungsod sa San Fernando, nga tukion pa sa COMELEC, kapolisan ug kasundaluhan ang labing wahing insidente sa pagpamusil nga nagbiktima kang re-electionist Municipal Councilor Reneboy Dacalos. Laing ipahibaw ni Angkos nga wa nay makasubstitute sa napatay nga konsehal tungod kay nagpapili man siya nga usa ka independente. Samtang gihangop ng daan ni Konsehal Ricardo Reluya, presidente sa Association of Barangay Councils, ang pagpaubos sa lungsod sa EWAS. Alang kaniya, makaayo sab kini aron matutukan ang kahapsay ug kalinaw sa lungsod atol sa eleksyon. Na under daw ang San Fernando sa EWAS. Isgutan siguro election related, marag dili man siguro po election related kay murag wa man po yung mga kontra na nga bugat ba nga